Check. May buntag ka na tong tanan. So, kumusta man mga igsuon ko diha sa Ginoo? Maayo ba ang adlaw sa... Maayo ba ang inyong mga matag pamilya, inyong kinabuhi, nining mga adlawan sa nining sulod sa semana? Maayo, Jod, kay tungod sa kamaayo sa itong buhi nga Dios, ato yun nabati ang iyang proteksyon, ang iyang pagtipig sa itong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi o iyatang gidala diri karon arong makaalagad kaniya. So, sa dili pa na to sugdan, akong ihatag ni Pastora Russell alang sa opening prayer. Amen. Pabilintas sa pagpumarong mga igsoon ko sa Ginoo. Mag-ampo ta. Labing gamhanan na mga Dios na ining sayo sa kabuntagon. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo, Lord God. Salamat, Lord, sa imong kabuutan, Lord. Salamat, Ginoo, nga ikaw ang Dios magbubuhat amahan sa tibuok kalibutan, Lord Jesus. Even, Lord Jesus, sa among mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord God. Ikaw ang Diyos naghatag ni inig kinabuhi, Lord God. Lord, ang tanang makita sa among mata o dili makita sa among mata, Aman. Ikaw ang Diyos nagmugna ni ana amahan. Ikaw ang Diyos nagsangkap sa tanan, o Diyos. Aron kami makaalagad, makasimba, makadaig na kanimo, Lord Jesus. Diyos ka amahan nga walay sama. Diyos ka nga mapinanggaon. Diyos ka nga walay makatandi nimo amahan. Walay kaparihan nimo nga Diyos nga among gialagaran. Buhi nga Diyos, gamhanan nga Diyos, balaan nga Diyos, halangdon nga Diyos sa tibuok kalibutan. Ang tanan nimo mga binuhat o Diyos, muyukbo nga na kanimo amahan. Kay ikaw ang Diyos hari, hari sa tanang hari, Diyos sa tanang Diyos, Ginoo sa tanang Ginoo. Diyos ka nga gamhanan, Diyos ka nga malanambal, Diyos ka nga mapasayloon amahan. Ikaw ang Diyos nakakita sa among mga kasing-kasing, among mga huna-huna, sa tagsa-tagsa na mo kakinabuhi nga niya karon amahan, sa mga kaigsuuna na mo, Lord, nga niya karon. Ikaw ang Diyos nakakita amahan. Aduna may burden amahan, aduna may kabugatot, aduna may kakaluyahon na sinati mga challenges sa kinabuhi. Lord, hipaya ang tagsa-tagsa kasing-kasing amahan. Pulihi sa presensya diha kanimo amahan, nga ang presensya nimo nagdalag kalipay katagbawan nga among masinati sa tibok namong kinabuhi amahan. Salamat o Dios nga imong gipadala ang mga katawhan diri amahan nini maong lugara o Dios. Ikaw o Dios magabless amahan bisan pa sa mga kasilinganan diri, Lord God, ning maong tibuok Barangay Sardinia amahan, sa maabtan, Lord Jesus, sa imong pulong Shine FM amahan. Ikaw o Diyos magapanalangin sa ilang mga kinabuhi amahan, nga walay mga barrier, Ginoo, kuwaon ang mga barrier amahan, nga wala magilaing makaluwas aman kundi ikaw, Ginoong Jesus, nga nagpakamatay dito sa cross amahan. Maunta ang tanan na mailhan sa mga katawhan nga imong niluwas, Lord Jesus. Lord, among giampo nga na kanimo amahan, bisan pa sa among taas nga pangulo, hantod sa pinakaubos nga nagdumalan na nimong nasod, Lord Jesus. Among gipray nga na kanimo, Lord God, nga makaila sila nga na kanimo amahan. Kay pag makaila nga na kanimo, Lord Jesus, aduna jay kahadlok nga na kanimo amahan. Og ang tanan, Ginoo, mga katawhan, Lord Jesus, dili mag-suffer, Ginoo. Hinoon, Lord God, malambuon amahan ang tibok nasod kung ang usa ka pangulo adunay pag-ila og pagkahadlok nga na kanimo, O Dios.
Lord, mo namang giampo nga na kanimo nga ikaw ang Dios magabutang og mga pangulo, Lord, nga nakailangan na kanimo o Dios. Aron peaceful, Ginoo, ang among namunuan sa tibuok kalibutan, Lord Jesus. Bisan pa sa mga kasimbahanan karon, Amahan, na nagsimba usab sila, Lord Jesus, sa espiritu o kamatuoran, Amahan. Lord, among gipangayo nga na kanimo ang proteksyon, ang imong pakig-uban kanila, Amahan. Kay wala may laing gibayaw, walay laing gipataas, walay laing gipasidunggan kung di ikaw lamang, Ginoong Jesus. Ug salamat, Lord God, bisan pa sa mga katawhan nga nagpaingon padri, Lord God. Among gipangayo nga na kanimo, Lord Jesus, ang imong divine protection nga kanila, Amahan, nga maabot sila diri, Lord Jesus, nga safe and sound, Lord God. Nga excited sila, Lord, sama sa among mga kinabuhi. Nga excited sila, Amahan, nga mosimba, modaig ni ining orasa nga kanimo, O Dios. O gi-bless, Amahan, bisan pa sa kong kinabuhi nga magadala, Lord, sa awit makalangit, Lord Jesus. Dihugi ko, Amahan, nga walay lain akong ipataas, walay lain akong ituboy, Lord Jesus, kundi ikaw lamang, Lord God. Ikaw ang Diyos, madayig ka na mo, Lord God, yining sa iyo sa kabuntagon, Lord God. Kay ikaw ang imong gihulat, Lord Jesus, sa imong mga katawhan, imong mga kaanakan, Lord Jesus, nga modayig, musimba, magpasidungog kami nga na kanimo, Lord Jesus. Mura na imong gihulat ka na mo, Amahan. O kanang tanan, Lord God, imo kami gisingkapan daan aron kami makadayeg o makasimba nga na kanimo, Lord Jesus. I-bless, Lord God, ang bisan pa nag-play sa drum o sa guitar, Ginoo, imong alagad, Lord Jesus. Ikaw, O Diyos, magapanalangin sa iyang kinabuhi, Lord God. Bisan pa sa mga mensahe karon, gamita siya, Lord Jesus, sa paghatod, pagsugilon sa imong mga pulong, Lord God, nga masabta na mo, Lord God, sa among mga tagsa-tagsa kakinabuhi sa yano nga paagi, Amahan. Og dalaygon ka, Amahan, og gipangayo na mo, Lord, ang imong pakikuban hangtod sa paghuman sa among panimbahon. Pinaagi lamang sa pangalan ng Jesus, ang tanang anak sa Diyos, magaingong. Amen! Hallelujah! So, usbon ko, maimbuntag ka ratong tanan! God is good! Wow, braghilay man. God is good! And all the time! God is good. So, ana, dyan mga igsoon. Pag mayon ta, maayo ang Diyos! Amen, dyan na ang Diyos maayo. Amen. Sa tanang panahon. Hallelujah. So, lingi-lingi inyong mga katupad. Nya, kanang inyong kumustahon. Nya, ingnon ninyo nga ayaw pagluya-luyas. Brad says sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Kay kung magluya-luya unsa gani, maalkansi gyud. Amen. So di kita magluya-luya sa pag-alagad, sa pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Kay ang magluya-luya maalkansi. Di ta musugot ara mga igsoon. Hallelujah. Sa dihang modaig ta sa atong buhi nga Dios, atong yung lamanuhon, ang atong isig kaigsoon. Amen. Hallelujah! Hallelujah! Mugawas sa atong lingkuranan na atong lamanuhon. Yawitan na itong atong Diyos, ayaw pagluya-luya. Ayaw pagluya-luya sa pagkalikan niya. Kay kung magluya-luya, maalkansi ka, maalkansi ka. Kundo na may problema, ayaw huna-huna. Tuloy sa bagay, sa presensya niya, sa presensya niya. Ipataas ang kapot sa pagdayeg kaniya. Lingi sa wala, lingi sa to, lingi sa to. Pahiyumi ang katupad mo, pahiyumi ang katupad mo. Ipataas ang atong kamot. Sa pagdayeg kaniya.
mo. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong kamaayo, Ama Lord Jesus. Nia ang imong mga katawhan, O Dios. Maghalad nga kanimo, magsimba nga kanimo, Amahan. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong tugutan mga igsuon nga kanang ang Dios mo susi sa atong kasing-kasing huna-huna aron sa igdulungog sa atong buhi nga Dios. Walay makababag igsuon ko sa Ginoo. At tunay mga kabugaton, mga challenge, mga bagyo, unos sa atong kinabuhi. Ato nang itagyahin sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Glory, thank you, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Aniyagin mo matatawhan ng Diyos, magagayig mga simpang alam na nimo. Magahalat ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako nagapaubos paghatag himaya, kadungganan pagkain. Yes, Lord, ni ako magahalat, ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako nagapaubos paghatag himaya, kadungganan pagdayin. Yes, Diyos Espiritu, Diyos Espiritu. Yes, Lord. Konsagan ako, Diyos Espiritu, ako samtang magahalat kanimo. Yes, Lord, yan mo mga power of Jesus. Ni ako magahalat. Yes, hallelujah. Ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako nagapaubos paghatag himaya, kadungganan pagdaig. Diyos Espiritu, Diyos Espiritu. Hallelujah. Konsagan ako, Diyos Espiritu, ako samtang magahalat kanimo. Diyos Espiritu, Diyos Espiritu. Yes, hallelujah. Konsagan ako, Diyos Espiritu, ako samtang magahalat kanimo, samtang magahalat kanimo. Yes,
Hallelujah. Hallelujah. Yes, glory, thank you, Jesus. Yes, Lord God. Thank you, Lord Jesus, sa pagpapuno ng Lord God sa mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, Amahan. Salamat, Lord God, nga Diyos ka, nga Espiritu, Amahan. Dili ka na mo makita, Lord Jesus. Apan among nabati ang imong presensya. Amen. Yes, Lord. Glory, thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, God. So, pabilin ta sa pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo. Ato ta sa mga pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen? So, sa dili pa ta mo daig sa atong buhi nga Dios, at doon na ako'y basahon nga pulong sa Ginoo, nga nag-ingon diha sa Salmista David 150, naingon diha nga, daiga ang Ginoo. Amen? Daiga ang Dios diha siyang templo. Amen? Daiga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Daiga siya tungod sa gamhanang mga buta nga iyang gihimo. Daiga siya nga makagagahom sa tanan. Ningon diri sa 3, daiga siya pinaagi sa mga trumpeta. Amen. So mao na nga modaig ta sa Ginoo mga igsoon na adyo na mga instrument. Wala man to trumpeta sa atong panahon karon, pero mo na atong makita nga naay mga gitara, naay mga drum. So naapad yun na daghan nga mga instrument like piano, mga bass. So atong daigon ang atong buhi nga Dios nga dinuyugan sa mga instrument. Amen. Dayon dia, daiga siya pinaagi sa mga trumpeta. Amen. Dayon siya daiga siya dinuyugan sa mga alpha ug mga lira. Kay sa panahon kani adto mga igsoon, maunay ilang mga gamit. Kanang niingon diha nga trumpeta, kanang alpa, lera. So wala man ta kakitaan na, pero kung ato na siyang inserts, makita gina nato kanang ilang gipanggamit sa una sa diha mudaig sila sa tong buhi nga Dios, mga igsoon ko sa Ginoo. Naingon diha daiga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw. So gisugo ta sa Ginoo nga atong daigon ang atong buhi nga Dios, nga mao na nga ang tambor, drum nya dinuyugan sa atong mga sayaw. Amen. So mo na nga gisugo dito sa Ginoo. Basig matingala ta ba nga ano man ang sila oy magsimba magsayaw-sayaw man. Ya gisugo mata sa Ginoo nga ato siyang daigon nga uban ang panagsayaw. Amen. So naingon pag hindi nga daigon nato siya nga kanang malipayon, no? So magdaig ta sa Ginoo, di ta malipayon, useless igsoon kay dili gyud malipay ang Ginoo. Amen. Pagdaig diha nga kanang murag walas imong huna-huna, murag laay kaayo, diha ra dapit ang laay. Sumudaig tas Ginoo nga siya'y tag-iya sa tong kinabuhi, atong ihatag ang pinakadapet sa tong buhi nga Dios. Amen. So nayon dia daig ka siya dinuyugan sa mga alpa ug sa mga plauta. Daiga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Daiga ang Ginoo kamong tanang binuhat. Daiga ang Ginoo. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Yes Lord. Kuna mga igsoon, kung natumba man mga igsoon, bangon, papay og imong tuhod og daiga ang atong buhi nga Dios. Pagdaiga tinudanay. Hallelujah. Kung natumba ka man tungod sa mga problema, tinuna, higala, tuhod mo, papain na. Kung naluya ka man, kang Jesus isalig ang tanan, pagdahig kaniya, maoy buhata. Hala mo sayo ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo pakpak ta. Pagdalig na tinudanay, buhata kanunay. Hala mo sayo ta, hala mo lukso ta, hala mo dagan ta, hala mo pakpak ta. Pagdalig
sa mga problema. Dindog na higala, tuhod mo papain na. Kung halaluya ka man, kang Jesus isalig ang tanan. Pagdahig kaniya, mao'y buhata. Alam mo sayo ta, alam mo lukso ta, alam mo dagat ta, alam mo papata. Pagdahig na pinulanay, buhata kanunay. Alam mo sayo ta, alam mo lukso ta, alam mo dagat ta, alam mo papata. Pagdahig na pinulanay, buhata kanunay. Yes, Lord! Kalimtiang kabalaka, watanga ang kaluya. Kay karon na ang panahon na ato siyang dayon. Kalimtiang kabalaka, watanga ang kaluya. Kay karon na ang panahon na ato siyang dayon. Alam mo sayo ta, alam mo luso ta, alam mo dagan ta, alam mo tapat ta. Pagdahig ka pinutanay, buhat at kanunay. Yes, Lord! Dahil ko na to ang hari mga igsoon. Amen! Hallelujah! Jesus, simbahon na ang ngalan niya, kay siya ang magluluwas na. Yes, Lord, daigon na ito ang hari. Daigon ta ang hari, daigon ta si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siya ang kadaugan na. Halang sayo! Hala, sayaw ka, hala mo lukso ka. Iisa ang kamot, iisa ang kamot. Ipakpak ka niya, Ipakpata niya, daigon ka siya. Tiililihok-lihok isan, tiililihok-lihok. Bayaw bayaw ang mga kamot. bayaw ka, bayaw ka, bayaw ka, bayaw ka ang ngalan niya. Yes, Lord, daigon ka ang hari. Daigon ta ang hari, Hallelujah! daigon Ta si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siya ang magluluwas ka. Daigon ka ang hari, daigon ta ang hari, daigon ta si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siya ang kadaugan na. Amen! Hala mo sayo! Hala, hala mo sayaw ta, hala mo lukso ta. Iisa ang atong kamutisan, iisa ang kamot. Ipakpak ka niya, ipakpata niya, o daigon ta siya. Ililihok-lihok, ililihok-lihok, bayaw ang mga kamot. Bayaw
Yes, Lord. Salamat o Diyos nga among nahatag, Lord God, ang among mga kinatibukan nga kusog diha kanimo, Amahan. Salamat, Lord, nga labaw ka nga Diyos nga among gipangandoy sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord God. Kay wala may mahimo, Lord Jesus, kung wala ka, Lord God, sa among kinabuhi. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, sa matag pitik sa orasan, sa matag oras, sa tanang adlaw, sa tanang panahon. Anaa kami sa luwas kanunay, Lord God. Kay tungod naa ka, Amahan, nakig-uban ka na mo, Lord Jesus. Kanang makaingon mi, Lord Jesus, nga kanang makaingon mi nga hapit-hapit. Pero di mo itugot, Amahan, kay aduna pa dyan kay plano sa among mga kinabuhi, Lord Jesus. Gusto ni mo, Diyos, nga kami makaalagad ni mo, Lord, sa taas nga panahon. Salamat, O Diyos, nga sa among pangidaron, imo ning nahikaplagan. Bless ka mi, Ginoo, nga sa inani na mo nga pangidaron, makasabot pa mi, Lord Jesus, sa imong pagmaymay, Amahan. Bless kay ni Lord Jesus nga sa among pangidaron karon nakaalagad kami tinuod gid Amen. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo. Yes, Lord God. Labaw sa gipangandoy ang tanan itinguha nga mong ari sa kasing-kasing mo. Kaysa imong presensya lamang kumatagbaw o sa matang adlaw gitibuha. Baw sa gipangan, Yes, Lord Jesus. ang tanang gitinuha Nga mong ari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang matagbaw o sa matang adlaw gitinuha. Sa presensya mo may kaayuhan. Yes, Lord. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo Adonai kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagbinuhan. Labaw sa gipangandoy, Scarlet Shorts, tanang gitinuhan. Nga mong ari sa kasing-kasing mo. Kaysa imong presensya lamang kumatagbaw o sa matang adlaw gitinuhan. Yes, sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo Adonai kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagdinuhan. Sa presensya presensya mo may kaayuhan.
presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo Adonai kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagtinguha. Yana ako sa imong pag-ako. Yes, Lord Jesus, that ako sa dapit din tuwaka. Kay pagkaanin ko Ginoo, kung kauban ka, may katagbawan. Labaw sa tanan, hingkot na kalipay, matagang taman. Duyana ako sa imong pag-ako. Yes, Lord Jesus, God ako sa dapit din tuwaka. Kay pagkaanin ko Ginoo, kung kauban ka, may katagbawan. Labaw sa tanan, hingkit na kalipay, matagang taman. Ginoo, ikaw gihigugma, kanunay gipakita, niinig Tuhan ko. Ginoo, ginahanglan ko, matamis mong presensya. Karon ka na uga, duyana ako sa ako. Yes, Lord. Ako sa dapit din tuwaka. Kay pagkaanin ko Ginoo, kung kauban ka, may katagbawan. Labaw sa tanan, hingpit nga kalipay, matagang taman. Yes, Duyana, Yana ako sa imong pag-ako. yes, Sir God. Dat Ako sa dapit din tuwaka. Kay pagkaanin ko Ginoo, kung kauban ka, may katagbawan. Labaw sa tanan, hingpit na kalipay, matagang taman. Hingpit nga kalipay, matagang taman. Yes, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Yes, Lord God. Thank you, Lord God. Among gipangandoy amahan nga sa panahon, Lord God, nga magkuyog mi uban nga kanimo, Lord Jesus. Ug sa bisan asa ka amahan, ato usab kami, Lord. Maunay pasalig nimo, Lord Jesus, sa among mga kinabuhi amahan. Sa mga katawhan, Lord, nga deserve
lihob Ginoo nga muuban sa atong buhi nga Dios. Salamat Lord God nga kanunay ka nagtudlo sa imong mga pulong nga diin nagtultol na mo amahan paingon diha sa imong gingharian Lord God. Thank you Lord God sa imong mga pasalig sa imong mga kinabuhi nga mo katoy naghatag ka na mo Lord God ug dugang kadasig Ginoo nga kami magpabilin sa pag-alagad kanimo Lord Jesus. Salamat Lord sa imong pagkamaayo, sa imong pagkabuutan, sa imong pagpanalangin, sa imong pagproteksyon, sa pag-provide sa tanang gikinahanglan. Kanunay healthy ang among mga panglawas Lord Jesus. Dako kay mig pasalamat nimo ni ana amahan. Salamat Lord. Ikaw ang angayan, hatagan og mudawat sa among mga pagdayeg. Kay ikaw ra gyud ang angayan, ikaw ra gyud nga angayan nga mudawat sa tanan nga daygon sa imong tibuok katawhan amahan. Salamat Lord sa imong pagkamaayo, pagkabuutan ug wala kami laing masulti o Dios kundi ang imong pagkamaayo. Nga diin nagupan ang imong gahom kanunay nagapanglihok, ang imong pagkamaayo kanunay naguban, nagtipig ka kanunay ka Lord God, nagapadala sa imong mga linibuan nga mga angels Ginoo aron pagpanalipod kanamo. Salamat Lord sa imong pagpangga sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Ug kanimo lamang o Dios ang mga pagpasidungog, mga pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Ang tanang anak sa Dios magaingong amen. Hallelujah. Nadasig ba ang tanan sa mga pagdaig ug awit makalangit sa atong buhi nga Dios? Amen. Salamat sa atong buhi nga Dios no nga ato jong naangkon ang presensya sa Ginoo samtang kita nangalagad kaniya og nag-awit nining mga pagdaig diha kaniya niining karong kabuntagon. Og akong isunod ang scripture reading nga pagadad-o ni Day Cindy. May buntag ka natong tanan mga igsoon ko dihang kang Kristo. Ari din sa ta sa pagpamarog agig pagtahod sa atong buhi nga Dios. Og atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Hageo 2 verse 6 to 9. Sa dili madugay tay-ogon ko pag-usab ang langit, ang yuta ug ang dagat, ug pakurugon ko ang tanang mga nasod aron mainyo ang bahandi niini ug mapuno sa bahandi kining templuha. Ako ang salapi ug ang bulawan. Ang bagong templo mas matahom pa unya kaysa daan ug paswagon ko ang akong katawhan. Ang Ginoo nga labing gamhanan mao'y nagsulti niini ang pulong sa Dios. Amen. Og karon atong isunod ang testimony o kadaugan. Sa last Sunday, gi-schedule na di ay ni ang naka-schedule karon kay si Tia Rita. Og ato siyang pakpakan kung giunsa siya pag-atiman pag-uban sa atong buhi nga Dios. May uto ng takaron na. Ang akong kadaugan sa atong buhi nga Dios nga kita sa
salamat nga naatay balay nga lampuanan. Kay kun naatay mga balatian mo dangot man kita sa Ginoo. Oh. Doon ako ko'y kaagi ka ako. Sa una, naagi ko og ka ospital. Og pa-check up. Og wala din ako. Hugot din ako ang pag-ampo nga. Tagaan ko niya kaayuhan. Og mauna nga. Salamat ko karon nga ni Pastor Gideon nga naa siya diri lampuanan. Kay aduna ta kung doon natay mga sakit-sakit mag-ampo ta tagaan ta niya dunggon ta niya o salamat pod nga uban sa akong mga pamilya nga naduyog ud pod o kabag-uhan pod sa ilahang mga kinabuhi na sa una pagkagubot man to karon nga di anata diri na anatay kadangpan nga simbahan nga usab ang ilang kinabuhi. Og salamat kayo mao ra to ipa mag-ugan. Amen no, salamat sa atong buhi nga Dios sa kinabuhi ini Tia Rita nga kaniadto namang gibalatian ang matag tawo matag usa nato kumudangop lang gitas Ginoo dili gyud niya ihikaw ang kaayuhan nato. Og sa ilang pamilya nga sa una daw kanang naay mga gubot-gubot gamay iyang gipangayo sa Ginoo nga mahiusa sila kang Kristo nga mauna nga gihatagan sila kabag-uhan. Dayon karon atong isunod ang importante ay dili pa day sorry ang special number nga pagadadon sa De Villeres family ato silang pakpakan. Hello. May buntag sa tanan, aniad ay kami sa inyong atubangan among awitan ng atong buhi nga Dios nga naguluhan ko ni og dili kabayran. Kayo ikay ko i-on ka. Saman ang ibalos ko sa Diyos sa mga kayuhan nga naangkon ko.
Nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. Kung bisan pa mga butang nga naangkon ko, kung saman ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan na naangkon ko, dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanino. Dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanino. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanino. Salamat sa atong buhi nga Dios, no, sa kinabuhi sa mga De Villeres family. Ug karon adto na ta sa pinaka-importante nga bahin ining atong panimbahon, mao ang pulong sa atong buhi nga Dios. Og atong andamon na atong tasatag sa kakinabuhi, atong kasing-kasing, atong abrihan sa pagpamati sa pulong sa atong buhi nga Dios. Og atong tinguhaon nga wala gyud mga distractions nga makasulod niini. Og kini pagadadon sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanatong tanan, inaimong tapad sa sa wala og sa tuo. Salamat sa panalangin sa Ginoo. Ang pulong karon sa ato ang pulong karon sa Dios nga ato karong pagahisgutan mabasa diha sa Hebreo kapitulo 6 bersikulo 10 hangtod sa bersikulo 12. Mas maayo ato ning basahon diha sa 9 para ato ni siyang mahimay-himay hangtod sa bersikulo 12. So Hebreo kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 12 nagingon. Apan mga igsuon, bisan ko nagsulti kami sa ingon niini, wala kami pagduha-duha bahin kaninyo. Nasayod kami nga anaa kaninyo ang maayong mga panalangin. Bersikulo 10, ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya, nga inyong gipakita diha sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Dako ang among tinguha nga ang tagsatagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Dili kami buot nga magtinapulan kamo, gusto kami nga mahisama kamo ni atong nakadawat sa gisaad sa Dios pinaagi sa ilang pagtuo o pailob. Ampo ta, amahan namo nga Dios sa makagagahong Dios nga maoy nag-atiman sa tanan nga mintuo, midangop, misalig kanimo. Dios nga maoy naghataw og kabag-uhan sa matag usa. Aron kami angayan kanunay sa pag-alagad kanimo. Aron kami o Dios makahimo sa mga butang nga makapataas sa imong ngalan. Diin makahalad kamig mga pagdaig, makahalad kamig pagpasalamat kanimo. Samtang naapami sa kalibutan, kanunay ka o Dios nagauban kanamo,
ug padayon mo kaming gitudluan gitabangan aron mahimo kaming angayan sa dapit nga imong gisaad kanamo. Daghan kay kag mga saad sa kinabuhi sa tao, gikan sa pag-umol o paghimugso sa kinabuhi sa tao hangtod nga kini mobalik ngadto sa lubnganan. Padayon ka o Dios nga nagpaabot og saad sa matag usa. Among gipangayo karon o Dios, pasabta kami sa imong mga saad, pasabta kami sa imuhang mga pamaagi, kay ang matag usa ka saad na side kami dunay gyoy pamaagi nga imuhang gibilin sa Biblia nga angay namong katunan. Salamat o Dios nga padayon ka magablas kanamo sa tanan nga niya karon og sa tanan nga makadungog makabati sa imong mga pulong. Padayon kang magablas Ginoo nga dunay kalipay kalinaw ang ilang kasing-kasing sa mga amo usab nga nabati ang imuhang pagpanalangin. Din malipayon kami nga midawat nga mamati karon sa imong mga pulong. I-bless Ginoo bisan pa nga akong mga kaigsuonan nga naa karon nga nakig-uban sa among pagdaig pagsimba kanimo through the social media, Facebook Live, ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing right now in the name of Jesus. Ang imo mga pulong o Dios, nagasultig nagasaad nga dili gayud kami mapakyas sa imong mga panalangin samtang kami magakinabuhi sa imong mga pamaagi. Busa tabangi kami nga dili lamang kutob sa pagpaminaw kundi sa pagkinabuhi pag-apply sa imong mga saad in Jesus name. Amen. Amen. Ang ato rong hisgutan mga kaigsonan or ang minsay sa Ginoo nga ato karong pagatun-an, diin ato na usab nga masabtan ang mga pamaagi sa Dios, naghisgot nig saad. Ang tanan mayong saad. Kining saad mga igsoon siguro daghan na kainay natong daghanang na nahitabo or daghan na kapila na siguro ta makasinati aning pulong saad. Nga siguro sa imong kinabuhi na ay mga saad nga dili nimo malimtan. Gisaaran ka sa imuhang mga kaila, higala, pamilya, or gisaaran ka sa mga politisyan. Daghan kayong mga saad karon, ilabi nas mga gitawag pangumpanya kay kuan maron eleksyon na, hapit na ang Mayo, unsa nang pitsaha? Mayo 12 ang kuang gyud kanang final nga pag-ilik o kinsa gyoy ibutang sa Senado sa matag probinsya, sa matag lungsod og syudad. Ang saad ang matag politisyan dunay gyoy mga nindot nga plataporma unya dunay mga saad. Unya katupo mga tao nga grabe sad nga makaingon tang mingtuo nakalaom sa saad kana gyung naay mga tao nga nahangtod karon nagsaad pa sa 20 pesos ang kilos bugas. Nagsaad pa mo kanang naglaom pa mo. Dili day nagsaad naglaom pa mo. Pero na ato'y balita no nga mamligya og 20 tag 20 kilo ng bugas. Ay pagkalaw. So daghan kayo mga saad nga atong nasinatian siguro sa imuhang kinabuhi, dili lang mga politika ang nagsaad. Sa imuha siguro sa imong kinabuhi, sa imuhang pagkabatanon, sa imuhang pagkaulitaw, dalaga kaniadto daghan kaay ka nga daghan kaayong mga panahon nga nakasinati kag saad. Gisaaran ka mauni, gisaaran ka nga mauto. Unya nagdahom gyud ka, excited kaay ka. Pero timan doon na po'y mga saad, mga panultihon may tungod sa saad nga nag-ingon gihimo ang saad para pakyason, pero diri ra nas kalibutan. Pero sa Dios walay saad nga dili niya pakyason. Dili lang makadawat ang tao sa saad sa Dios kun dili niya masabtan ang pamaagi sa Dios. Ang atong hisgutan saad sa Dios og ang tema nga ato karong tipigan ang mga pamaagi aron madawat nato ang mga saad sa Dios. So dinhi ato ang mahinumdumaat, dinhi atong masayran mga kaigsonan, ang matag saad sa Dios, matag saad, ang tanan miyong matag saad.
Duna gyoy pamaagi ang Dios. Amen ba? O niya ang pamaagi sa Dios, wala na niya tagui, wala na niya ihikaw, wala na niya idalo. Kay nasayod ang Dios nga kung musaad siya, kung ang tao nga iyang saaran dili makasabot sa iyang pamaagi, di gyud madawat sa tao ang gisaad sa Dios. Abisan gani sa politika, moingon ang kanang nagpadagan ron sa ato ang probinsya o kaha lungsod, moingon nga gaman tamog taytayan diha basta buto street gyud. Kung dili mabuto street, way taytayan. Moingon pod nga okay ra kay wala man po'y sapa. Siya na street pag yun, gamaan tamog sapa para magamag taytayan. Muna nga kung naay saad timan do nagay pamaagi. Amen ba? Sa lain nga mga pinulungan siguro nga panabot naay kondisyon. Amen ba? Naay pamaagi about maghisgot ta pertimang yung pagkadaghana og saad ang Dios. Sa atong pagpuyos kalibutan dapat nakasabota, nakabaluta sa iyang mga saad. Mangutana kuno ko, sa imuhang pagtuo nga dunay Dios, pila ka mga saad ang imong nasayran? Gikan nga mindawat ka hangtod ni ining adlaw, pila ka mga saad sa Dios nga imong nakatunan? Kay importante man ni nga atong makatunan ang saad sa Dios, kay duna may say pamaagi. Ang mga saad sa Dios dunay pamaagi. So pila ka mga saad sa Dios nga nagpabilin karon sa imong nahuna, nagpabilin karon sa imong kasing-kasing. Natipon ka, walay saad sa Dios nga dauton ka, walay saad sa Dios nga magkaproblema ka, magkalitsi-litsi kumukunuhay ang imuhang kinabuhi, wa gyud magsaad ang Dios. Amen ba? Ang saad sa Dios makalipay sa tao. Makaingon siguro ta, ingna kuno imong tapad, pila ka mga saad sa Dios nga imong nakatunan? Ingna. Kinahanglan makabalo ta. Kay nganong kinahanglan man ta makabalo? Kay naalagi pamaagi ang matag saad, og dili ta makasabot ni makakaton sa pamaagi kanang mga saad sa Dios, di gyud na nato masinatian. Masabtan? Sa mangutan ako, duna ba kay nasayran nga saad sa Dios para sa imong mga anak? Naa? Kitang mga ginikana, nasayod ba ta sa saad sa Dios para sa atong mga anak? Kung nasayod ta sa mga saad sa Dios, ikatunan ba nato, gibansay ba nato ang iyang pamaagi? Ato bang nasabdan? Para ang saad sa Dios sa atong mga anak, maangkon og mabatunan gyud sa mga anak nato samtang buhi pa sila. Pero kung dili nato masayran, ni masabtan, ni makatuna nato ang mga pamaagi sa saad sa Dios, kanang mga anak nato, dili sila makadawat sa saad sa Dios. Nindot kayo ang ibasa kaganina sa Hagiyo, Kapitulo 2, asa to magsugod, versikulo, Hagiyo. Asa to mabasa kanina? Hagiyo. Ako na nga katong scripture reading kaganina. Hagiyo Kapitulo 6, Kapitulo 2, versikulo 6. Sa dili madugay, tayugon ko pag-usab ang langit, ang yuta, ug ang dagat, ug pakurugon ang bahandi. Niini og mapuno sa bahandi kining temploha. Sa unang panahon, grabe ang gubat sa matag gingharian nga nakasinatig kalisod,
gisapadad-an og mga mensahe sa Dios. Ingon ang Dios tan-awa ra gud sa bersikulo 8, ako ang salapi og ang bulawan. Ang bag-ong templo mas matahumpa unya kaysa daan, og pauswagon ko ang akong katawhan. Ako ang Ginoo nga labing gamhanan, may nagsulti niini. Timan dili politisyan ang nagsulti nga musaad, tapos naay mga panahon nga bisag gibuhat na wa gyapon himo ang saad. Manang naay kantang asan ng 20 kilong bukas. Di ba? Naay mga kanta. Grabe. Grabe ang iyahang ang atong Dios ba? Gusto gyud siya nga masabdan nimo ba? Timan ingon siya, ako ang Dios, dili ko tao nga nakigsulti kaninyo. Dios ko, gamhanan ko, walay dili mahimo nako. Ingon ang Dios. Ang salapi, ang bulawan, ako Og ingon siya, pauswagon ko kamo. Og nasinatian ni mismo sa mga katawhan, sa mga katawhan sa Dios nga mga Israelita. Gani makapilanin nila masinatii ang saad sa Dios. Kabantay mo, sa diha nga ang mga Israelita naulipon sa Ehipto. Sa diha nga naulipon sila, nagmulo sila sa Dios. Apan sa dihang nagmulo sila, gipadad-an sila og mga mensahidor. Mao si Moses. Pero sa wala pa sila wala pa sila maulipon sa Ehipto, kinsa may nakasubay sa istorya sa kinabuhi sa mga Israelita before sila nga naulipon sa Ehipto. Inani ni siya. Ang Dios nagsaad kang Abraham nga panalanginan niya si Abraham. Sa Genesis kapitulo 12 miingon ang Dios, Abraham, panalanginan tika. Ang mo panalangin nimo, panalanginan ko usab. Bisan kinsa katong mutabang, bisan kinsa katong mupakaon, mo painom, mo hatag og panalangin ngadto kang Abraham, ingon ang Dios, panalanginan ko sila. Ug pinaagi nimo, panalanginan ko ang tibok kalibutan. Pero sa dihang nagpanaw si Abraham sa saad sa Dios, nakasinati si Abraham og kalisod. Mibiya sa Kanaan, dayong paingon dito sa Ehipto. O niya balik na po sa Kanaan. Pag abot sa Kanaan, dito na ay istorya gyud nga ang iyang mga anak nagkasilusan. Ang mga anak ni Abraham to Isaac, the time na ni Isaac. Ang time ni Isaac mga kaigsuonan, sa diha nga si Isaac mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nanganak ang iyang asawa nga ang ilang anak si Esau ug si Jacob. Na ay mga lalis, duha ka mga igsuon. O niya, pag-abot ni Jacob, nanganak na pod ang asawa ni Jacob og 12 ka mga tribes. Hello. Dapat atong balikan o gamay. Sa dihang nagpuyo si Jacob dito sa Kanaan, niabot ang gutom. Pero sa wala pa ang gutom mga kaigsuonan, naglalis ang iyang mga igsuon. Naglalis ang iyang mga anak. Ang iyang mga anak 12 ka tribo. Usa sa mga anak nilang Jacob mga kaigsuonan, si Jose. Amen ba? Si Jose gidaog-daog sa iyang mga igsuon o gibaligya ngadto sa Ehipto. Pag-abot sa Ehipto, si Jose giubanan sa Dios, gipanalanginan sa Dios, pero timan nagpabilin ang saad sa Dios sa pamilya ni Abraham kang Isaac kang Jacob. Hello. Nakanindot mga igsuon ang Dios kung usaad siya, dili lang kay ikaw ang makabenepisyo, pati ang imong mga anak. Sa diha nga gisaaran sila sa Dios mga kaigsuonan, kung imong lantawon, ang tanan nga mga pamilya ni Jacob sa daling istorya, sila ang nahimong bantugan sa tibok Ehipto. Usa sa mga anak ni Jacob
nahimong gobernador sa Ehipto. Kinsa man? Si Jose. Nyakikan sa pinakalisod nga pamilya. Imagine nga nahimo siyang gobernador sa tibuok Ehipto. Nganuman, tungod kay ang saad sa Dios, dili niya malimtan. Lamang, dunay matag pamaagi ang saad sa Dios. Moni ato karong hisgutan, nasayran ba nimo ang saad sa Dios? Pilaman ka mga saad sa Dios ang imong nakatunan para kanimo og sa imong mga anak. Daghang kay mga saad ang Dios. Ingon siya, dili ko kamubiyaan nga daw ilong mga tuwapos. Di ka niya biyaan, di ka nila talikdan. Muna niingon si Jesus, ayaw kahadlok ni adto mo patay sa tao apan di makapatay sa kalag. Kay ngano man, naay Dios nga manalipod nato. Nya ingon pa dahin siya, ayaw kamo kabalaka sa unsay inyong kanon, unsay inyong ibiste, unsay inyong imnon. Wa manggani mabalaka ang mga langgam. Nga wa sila magpugas ni mag-ani, kamo pa kaha nga mas bililhon pa kamo kaysa mga langgam. Munang kung atong tan-awon ang time ni David, si David. Sa David nakaagi og kalisod, gilutos siya, nagtago-tago siya. Daghan kaayong mga naglutos kang David. Gilibutan siya mga kaway, apan timan-i. Ang kasing-kasing ni David kanunay nakasintro sa Dios. Kanunay nangita si David og dapit nga diin makasimba sa Dios. Kung imong lantahon ang istorya sa kinabuhi ni David, si David usa ka taong matarong. Amen ba? Unang kabantay mo sa gipamulong ni David diha sa Salmo. Salmo 37 man siguro na. Tanawa ko no. Salmo 37:25 katong naay Biblia. Ingon siya, karon tigulang na ako, apan sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo. O mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Wow. Kaya nga naman, timan ang Dios nga ato karong gisimba, siya'y tag-iya sa bulawan, siya'y tag-iya sa salapi, siya'y tag-iya sa tanang butang sa kalibutan. Pero doon ay kondisyon ang Dios. Ingon siya, ang taong dili kapiyalan sa gamay, dili ko usab piyalan sa daghan. Kabalo ba mo unsay unod sa mensahe sa paglitok nini sa Dios? Kay ang usa ka tawo nga dili kapiyalan sa daghan, unya kung imo na siyang hatagan, usik-usikan ra na. Amen ba? Bisag asa ra na iwaldas. Kung sa istorya pas kalibutan, muingon ra ng tao nga, akwarta nis hangin. Di ba no? Kung ikaw kuno nga muhatag, unya ang tao nga imong hatagan, iyang giusik-usikan ang imong gihatag, unsa imong bation? Malipay ka, muingon ka, o di pa, usik-usiki pag yun dili, masakitan ka. Pero sa dihang makakita kag tao nga imong hatagan, unya ang imong gihatag ihang gigamit sa pag-alagad sa Dios. Ang imong gihatag iyang gigamit nga paghimaya sa Dios, iblis ka pag-ayo sa Dios. Amen. Muna nga ato ning hisgutan mga kaigsunan kining saad mga pamaagi sa Dios nga atong makita sa Hebreo kapitulo 6 bersikulo 10 hangtod sa 12. Ang Dios mga kaigsunan do nagyusay saad. O kining saad dili ni para sa mga taong walay pagtuo. Timan ini ha. Ang saad sa Dios para lamang sa mga taong mintuo. Ang taong tinuod nga mintuo misimbas Ginoo.
Itong pagpakan ng Dios mga igsoon. Munang ingna imong tapad, bless kayo ka nga misimba ka, kay usana kailhanan nga may pagtuo ka. Kay ang tinuod nga mingtuo sa Ginoo mihatag og panahon sa Dios. Gani makakita ka social media katong mga tao nga may pagtuo bisag unsa ka lisod. Kakita ko og usa ka simbahan nga labngunon og sapat. Unya sa diha nga Domingo ning ulan og mibunok pag-ayo ang ulan, unya mibanlas ang baha. Pero kabalo mo, tigihawak na ang tubig, pero ilang gilabang nga nagkupot sila para makasimba sa Dios. Kaya nga naman, ang tao nga may pagtuo, bisag kapila madiskurahi, di yun na malimot sa pagdaig kaniya. Samas atong gibuhat karon mga kaigsunan nga pagdaig na aday pagsayaw na ipaglokso ang mga taong wa kasabot mayong naaman na ipagsayaw-sayaw sila. Sa Salmo 150, dayga ang Dios uban ang pagsayaw. Unya Dios ko nang imong gisayawan, mutingkap-tingkap ra din ang imong sinayawan. Naag yun ang pagsayaw. Salmo 150 naas versikulo 5, dayga ang Dios og panagsayaw. Dunay saad ang Dios nga klaro kayo diha sa Jeremias 29:11. Kining maong saad dili lang ni paras imong pagkaamahan sa pagkainahan, kundi para nis imong mga anak kanatong tanan. Ingon ang pulong sa Dios, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw. Alang kaninyo sa paghimo kaninyo mauswagon inay maalaot ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. So diha imuhang makitaan ang saad sa Dios pauswagon ka. Pero lamang atong masabtan nganong naaman sa ingon nga ako ray nasayod sa akong mga laraw. Ang buot ipasabot sa Dios, ang laraw nga gisgutan diha pamaagi. Ako ray nasayod sa akong mga pamaagi. Nga angay ninyong ikanabuhi og ang pamaagi sa Dios, iya nang gitudlo sa matag tao nga nangalagad kaniya. Yunya, kung imong tan-awon mga kaigsonan, tan-awa sa Deuteronomio 8:17. Ayaw kamo pag-ingon na angkon ko kining bahandia tungod sa akong gahom ug kakugi. Hinumdumi ninyo ang Ginoo nga inyong Dios kay siya ang naghatag kaninyo gahom aron kamo mga dato og niining paagihagi ka matud-an niya ang kasabutan nga ihang gihimo tali kaniya og sa inyong mga katigulangan. So dihagi klaro mga kaigsonan, dili di ay kalisod ang gisaad sa Dios para sa imong kinabuhi. Amen ba? Dili kalisod. Kung unsa may nasanitian nato karon, bunga nis pagkawalay alamag nato kadiadto. Pero ayaw tuguti nga sa imong pagtuo karon wa gyapon kay kalibutan sa pamaagis Ginoo. Kay ang mahitabo niini kung dili nimo sabton o dawaton ang pamaagi sa Dios, ang unsay imong kahimtang karon maura gihapoy kahimtang unya sa imong mga anak. Nakadungog ta? Kinsa may amahan nga walay plano sa iyang mga anak? Naa ba? Wala. Ang matag amahan o ang matag inahan kanunay na ay plano gyud nga mahimong doktor, mahimong businessman, mahimo untang negosyante, dili unta mahimong presuhan. Nabay mga ginikanan nga nangandoy nga mahimong presuhan ang mga muadto presuhan ang ilang mga anak. Pareho kadungog ko mga kigsunan ay mga ginikanan mo ingon maayo unta ni mo doktor unya mahita ni og kuan kaluyas Ginoo makapanarbaho ni akong anak unya og maglalis na mo ingon nga na dali gyud ka maadto presuhan gilitok man pod ang presuhan. Ngano man wala masayod sa pamaagi sa Dios. Dapat kitang mga ginikanan nasayod ta sa pamaagi sa Dios ug mao ni rason nga angay tang tudluan. Now diha sa
Naipangutana mga kaigsuonan, kinsa may mutudlo nimo sa pamaagi sa Dios? Every promise ang matagsaad sa Dios dunay pamaagi. Naipangutana, kinsa may mutudlo nimo sa pamaagi sa Dios? Imong mga barkada? Kinsa man? Ang imong simbahan? Kabalo ba mo ang mutudlo? Mga tao nga tinud-anay nga nagkinabuhi sa saad sa Dios. Di sad ko mo yung pastor. Kay daghan kay mga pastor nga wala magtudlo sa pamaagi sa Dios, kay sila mismo wala magkinabuhi sa pamaagi sa Dios. Kay nga naman, there are two kinds of pastor. Dunay true pastor, duna po'y false pastor. Wala gyud na kana bitang wala ipagara sa Dios ba ang mga tao nga gadalas ga title og pastor, prophet, apostles. Ikaw ug ako gipahinumduman ta nga dunay duha ka klaseng mga magwawali. Amen. Magwawali nga wala pauswaga, wala piyali, mga magsasangyaw nga nagpabilin gyapon sa kalibutan. Kinsa may mutudlo aron makakaton ka sa pamaagi sa Dios? Katong mga tao nga nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios. Kay lisod man kaayo ang usa kini ginikanan mutudlo sa iyang mga anak nga wala niya buhata. For example, dong ayaw pag inom, ipalit ko og long neck dong. Ayaw pag inom dong kay makadaot ni baga. O niya, busy ka dong? Wala. Ipalit ko long neck. Batik kayo nga mutudlo ka, nga wa nimo buhata. Tama? So kinsa may angay mutudlo nimo? Nako, ang mutudlo nimo nako mga kigsunan, katong mga tao nga nagwali, nga nagkinabuhi sa ilang giwali. Ang mga tao nga nagkinabuhi sa ilang giwali, ang gipakita sa Biblia, pauswagon gyud na. Nganong ako ning gisulti? Diha ko sa Love Radio, dunay pastor or kaha, maingon ko nga, I don't know, pastor ba? Basta kay gadalas ngalan pastor. Grabe, pastor, mao ni. Kanang bless kay ko sa imong mensahe. Grabe gyud sa hilak siya. Lipay kay siya, kay dati siya nga nabuang kuno siya buan na patindaghan ng ambisyon niya. Bless siya diri kuno siya nabag-o. Unya di ana siya sa Love Radio niya pagkahuman ko tungod kay na-bless po ko sa iyang testimony. Niya pagkahuman ako gipadad-ag mga karsones katugikan sa mga taong hinatag pod gika sa Korea, ako ang gihatag pod nagipambit nila. Unya taas man siyang tao, unya di man po nako masuot. Sakto gyud niya mga barong. Paingon sa Liti. Pag abot sa Liti, pila ka simana nimbalik diha simbahan nagdalag babae. Iya kuno tong asawa, unya wa sila kasal. Akong gipakasal. Gitabangan gyud namo. Gitabangan namo, unya nahimo sa estudyante, padayon akong gitudluan. Hangtod ang nahitabo mga kaigsunan, kanang para naa sa ipanginabuhi diha Cebu, akong gi-challenge ang mga kaigsuonan nga mag-amot-amot mi para kuhaan siya motor. Naunsa man nga samtang nagsigi ko og kanang ma-short mami sa usahay sa amo ang income sa una, kina may mga trials yun ang ato ang pagpangalagad. Manghabal-habal ko syudad. Habal-habal ko syudad. Nakakita mong ginas papa, pirmiro na kong tuyok, ikaduhan na kong tuyok. Ikapalit na og usa ka pamahawan nga labas nga isda, lami nga isda ang akong income. Yun ya, kung maghabal-habal gyud ko sa syudad, naagyod ko'y matigom. Karon kay katong akong gitabangan, gipakasal pa, hasta tong among rice cooker gikuan pa. Wala na may rice cooker para naarag yung sa rice cooker. Dayong gipalitan na mong motor. Munya kaduha mi katapal kay inig hulugan na di man kaabot ang iyang income.
Ingko nga akong gipanid-an, ako ana siyang gisiay. Ko Lord, kanang kinahanglan ako sang siayon, kinahanglan ako sang panid-an. Nganong walay income? Karon kay magsigira mag lumlum des computeran. Ang gilantaw mga jitli, mga katong unsa to kanang upaw nga Shaolin. Giingnan pa ko pastor dai koy 20 pastor ato imuha tong computer usa. Mao deeng sige ni siya kalisod kay giabusaran ang panalangin sa Dios. Nganong ako ni siyang gisulti? Dili tanang tawo nga tabanganan angay tabangan. Kay dunay mga tao nga imong tabangan, imbis mga lagad silag seryosos Ginoo, mag-abusar no og maayo. Munang miingon ang Dios, kung dili kapiyalan ang taos gamay, di ko piyalan og dako. Munang ikaw ug ako dapat seryoso ta nga kung dunay panalangin sa Dios o pabor nga gihatag sa Ginoo gipakita sa Ginoo nimo ampingi. Usa sa mga pabor nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi kanang gitudloan o giwalihan ka. Ayaw gayud tuguti nga imo ra ning ibaylos mga tingog sa kalibutan nga wala magiken ang ilang mga pulong sa balaang kasulatan kay mudala ra na nimo kalaglagan. Magsugod ng ginitag paminaw sa pulong sa Dios. Ayaw na mo paminaw sa mga pulong sa kalibutan. Muingon ang pulong sa kalibutan, na sila minteryo, makabuang na sigba sa Biblia. Mga lahi na silang tinuuhan. Pulong sa Dios ning ato ang gitun-an. O kamo mismo nakakita sa among kinabuhi kung giun sa may pag-uban sa Dios nga atong gilagaran. Ato pakpakan ang Dios sa mga kaigsuonan. So kinsa man ang mutudlo nimo sa pamaagi sa Dios, kanang mga tao nga wa mga lagad, kanang mga tao nga nagsigir og bisyo, ang mutudlo sa pamaagi sa Ginoo mga kaigsuonan, katong mga tao nga tinud-anay nga nagwali og nagkinabuhis bala ang kasulatan og na mismo kamo makakita nga gipuuswag sila sa Ginoo. Amen. Ato pakpakan ang Dios. Kay dili tanang nagwali gipauswag sa Dios. Kay ngano man sa ako nang gikaingon nag-abusar. Nay mga tao nga nay mga tao gyud nga miapag. Napoy mga tao sige kontak nako pastor, nako daghan ang bayranan pastor, mohangyo ko nimo. Dili ko dato para nimo. Dato ko sa pagsunod sa mensahe sa Ginoo. Amen. Now timan ang saad sa Dios alang lamang sa mga Kristohanon. Unya dunay pamaagi sa Dios nga angay nimong masabtan. Og angay nato ning ikinabuhi og i-apply samtang naapatas kalibutan sa ingon ang atong mga anak kaming sunod sa atong mga tikang mahimo silang bulahan. Kinsa may angay natong tabangan? Katong mga taong dautan? Nga mupasaka kaysa may pasakag mayor nato dire. Masay pasaka mo mayor, maingon mo ha, tagaan ta mog tagsak kasakong bugas. Nya katong mga tambay na ay mga tagsakasakong bugas ang mga tambay na ng tanan. Kinsa ang tabangan? Tan-awa ragot. Versikulo 10 sa Hebreo kapitulo 6 Hebreo kapitulo 6 versikulo 10. Ang Dios makiingayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Munang makahimamatag mga tao bisan asang lugar, kung muingon silang Kristohanon sila, ila-ilaho nato sila. Kay basig ng pagka-Christian ra. Samtang dito nag-eskwela ko sa theology diha sa Giso, Mandawi. Na may eskwelahan diha, dunay ning kuan ning sabay kuan kuno siya parulado kuno to. O niya paghuman testimony siya nga isag tabang ning rest og tabang ang simbahan niabot og 5,000 o niya ning special offering pa gyud 5,000 10,000 kay parulado moadto kuno sa kauluhan mo report kuno siya sa nahitabo may pumukanta-kanta nahitabo giilad ra ang tibok simbahan
Munang dili tanan nga tao ang ay tabangan. Dapat ila-ilahon nimo. Kay basig tablaw kag trabaho, unya imong trabaho perti pang dukaa, unya ang imuhang gitabangan hahayahay ra nang huyab-huyab. Ikaw nga nagtrabaho perting lisura, unya ang imong gitabangan nag-relax nagtanday-tanday pa, nya nag-inom-inom pa. Hana. Pero kung mo ila-ila kas imong tabangan, tinuod nga Kristohanon, unsay giingon sa Dios? Abraham, bisan kinsa ang mo tabang nimo, bisan kinsa ang mo panalangin nimo. Asa na mabasa? Genesis kapitulo 12 versikulo 3. Bisan kinsa ang mo panalangin nimo, panalanginan ko usab. Muna nga angay natong tabangan, katura pong mga isig ka magtotoo. Amen? Pero kung dunay mga tao nga willing nga mutuo, atong tabangan. Kaya naamay mga tao gyud nga di pa magtotoo, di pa Kristohanon, pero nangandoy silang mahimong magtotoo. Ato silang tawangan. Amen? Maunay mga tao nga angay tabangan. Pero ka ng mga tao nga ambot lang. So dinhi giklaro mga kaigsonan nga ang angay tabangan katong isig ka magtotoo. Hinuktok man uban. Tinuod biya na. Ako di ko basta-basta nga mutabang. Nay usa ka tawo nga no man kapilan ako maskam. Mao lagi to. Grabe. Pila na may maskam. Hurot among rice cooker. Unya grabe, kwarta, kapila mi katapal. Nya kung gitara, kung gihatag. Paita. Nya naapoy mga Kristohanon nga kanang di pa to siya Kristohanon, siya pastor kanang gusto kong makakaton og wali. Akong gitabangan. Di man pug kabalong mubasa. Akong gitudluan hangtod nakabalong nang mubasa. Mga ang mama. Sa dihang nagklase mi diha sa simbahan sa opera, lingkuran ako siya bisag siya raw sa para makabalog sa mubasa sa dihang nakabasa na Dios Biblia na wag tangman. Taga Negros kuno to siya. At least akong gipangayo nga mga lagad ra gyud sa Ginoo, kanunay ra nako siyang giampo. Muna nga sa akong kinabuhi mga kaigsonan, speaking about pagtabang, nasabtan yun ako, mo ni ako ang nakita, damor kang mutabang, damor kang tabangan. Asa mabasa? Panultihon, kapitulo 24, versikulo, panultihon, kapitulo 11, 24-25. Kapitulo panultihon, ako gyunang na kuanan kanang ako gyunang kana bitawng nakatunan. Panultihon 11, 24 to 25. May mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam sila kadato. Nasabda na kadungog ta? Grabe silang mintabang, pero grabihan nilang gipauswag. Unya, ingon dinhi, adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuog kakabos. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka, tabangi ang uban og tabangan ka usab. Pero mao lagi na gitudluan ta karon kung kinsay angay natong tabangan. Hinumdumi miingon ang Dios nga angay ninyong katunan ang pagtabang ug pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Munang diri pa lang makita nato nga nagtinabangay ta bisan gani sa pagtukod sa iglesia. Kay kining iglesia dili ni ako kundi ato ning tanan, kay usa ta kalawas sa Dios. May usa ka pastor gustong mabisita kagahapon, naghulat mi. Gahapon ba to? Atong usang adlaw. Yung sa pastor, kanang mobisita ko diha.
Maestra siya, maestra ang iyahang asawa sinatilan og maestro pod siya sa ronda. Puro sila mga magtutudlo unya pastor pod siya. Ingon siya kanang bisita mi diha pastor. Karon kay nahapit na hubsan niyang sakyanan diha sa Malabuyok. Pagtubil niya wa man poy pula, wa poy green. Pula raman nya ang iyang sakyanan di man modawat kuno pula, green raman pod. Unya kung muadto na sa Alegria, mas short na sa oras insa sunod na lang. Daghan kayong mua ni dinhi. Ngano man kay nag-uban ang Dios diring dapita. Amen. Kinsa man gud ta nga makatukod aning balay alam puanan kung wala ta giubanan sa Dios. Asa man ta manguha ani? Asa ta nanguha? Tu aras Ginoo ngano man ingon ang Dios ang kwarta, ang bulawan ako Amen. Siguro ang uban mo maingon nga kadungog nahar lagi na kwarta. Yes, kung imong tan-awon ang Dios dili sa hubtag kwarta, basta magmasinugtanon ra ka. Unsa may kondisyon? Tabangi ang uban aron tabangan ka. Pero di ka basta dapat mo tabang. Kay pataka kag tabang diha. Imong itabang inom-inom ra, nya tablaw kag pinulaw-pulaw anang imong trabaho. Perti kang ginuna unya katong imong gipanghatagan ginambid pa. Ating pagkaluoya gyud. Labi nas mga OFW ato mga kaigsona mga OFW. Kung tabang mo sa mga taong tinud-anay nangalagad sa Ginoo. Ayaw mong tabang anang mga tao nga wa gyud magpakabana gani wala mo tabang sa ilang kaugalingon aron mabako. Mga igsoon, siguro doon na yung nangutana, Pastor, nakatabang day ka. Dili lang nako isugid ang akong pagtabang. Pero sa usa lang kahigayon, ning undang kog high school, kay gihangyo ko sa akong mama ug papa, nga John, ayaw lang usa og eskwela, tabangi usa ang imong igsuon, aron ato mauray atong pahumanon. Di pa gani ko kaalsa anang case sa beer, kanang beer ba? Kanang unom kabuksod di pa ko kadaog ana nimbiya na ko sa akong mama nanimpalad ko sa Dumaguete nagsipit-sipit kog manok para akong ibaligya kay kung pananglitag di ko dawatos boy diha sa kanang merkado sa Dumaguete naa pa ko'y ikaplite gibaligya nako gisipit-sipitan nako ang kwarta. May gani kay naay nindawat dito sa Dumaguete pero usa ka kondisyon di po may maka-advance kung di ko kaabot us ka bulan. Ang akong gipangita simbahan, lakaw nako ng tubtuban city limit paingog Daro Dumaguete. Usa ka oras duha ka oras lakaw nako na unya maglakaw kong sagol dagan unya pirtig yung paita kay ngano man gikan sa tubtuban diha si bulan unya paingon dito sa tong amo ang factory sa Miki kuana siya balastro na siya unya magsunod ko sa mga tricycle perting pagkaabuga unya dagko kay kugkugmo kay ang ako ara man gyud nang isulti kay ngano man mohigop biya ning akong ilong og abog kay perti na kong dagan mga kaigsuonan pag abot na ko kuan haskan dagko akong kugmo inana kalisod pero kabalo ba mo ang akong gitinguha para makasimbar ako. Ang akong simbahan nga sa Dumaguete na ay anak diri sa Cebu nag-hiring og kanang delivery og beer. Bisag di pa ko kabalo, di pa ko kaaswat anang beer. Ning tando na lang ko nga kaya na nakong aswaton para makasulod ra ko og trabaho kay dito sa Dumaguete 600 ra ang bulan, dito sa Cebu 1,500 naman ang bulan. Ning sulod na nimpalad ko Cebu, dito nagsugod ang akong kinabuhi da Cebu. Sakay ko kalyong gitagbo na lang ko. Nang-apply ko dito wa gyud ko'y kalibutan nga makasud ay ko among Kristohanon. Nakamo ko Kristohanon nagsige migsimba das ayala. Unya kabalo ba mo? Dili ako maoy mokubras akong sweldo kun dili ang akong pamilya. Gikasab-an pa ko sa akong amo. John kung motabang ka ayaw hutda.
Iko nga nagsabot naman mimti, sabot na may ma'am, nga kung sweldo ako ra yung ihatag niya kay kung mahuman na siya eskwela, ako na po'y ilang pa eskwelahon. Hain ba'y nahuman og eskwela, ako na po'y mo eskwela, si Papa naman po'y ni eskwela. Pertig yung libuga. Pero mao na, kung kanunay kang mutabang, timan ingon ang Dios, dili ko malimot. Timan niya, ingon ang Dios, dili ko malimot. Hello? Nakakita ko sa inyong sakripisyo. Mao na nga ang ikaduha nga angay natong tabangan, dili lang atong isigkakristohanon kun dili katong mga kugihan. Ayaw tabangi ang mga taong tapulan. Tingilingi imong tapad basig ni tapulan. Ing nang way tapulan dire. Amen. Amen. Mo na bitaw nga na ay mga selebrasyon at perting ninduta. Dali kayong makaluto at pagpakan ng Dios. Na-bless ang mga tao dito sa gihulngan nga nakakita diri sa ato ang selebrasyon. Isa grabihang mga tao dito pagkaninduta. Even ang ato igsoon Sister Gingging siya nga mubalik ko diya pastor. Amen. To pagpakan ng Dios kanuman. Naatay pag tinabangay og dili ta ka mga tapulan mga kugihan ta. Amen. Lingi ay mong tapat. Kugihana. Tanawa. Biblikal ba nga kugihan? Tanawa. Atong humanon tong 11 og 12 sa Hebreo kapitulo 6. Dako ang among tinguha nga ang tagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig. Tanawa kadasig ha? Hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Kay naalagi saad sa Dios ug ang saad sa Dios ato gyud ang lauman. O say saad sa Dios, usas mga saad sa Dios, pauswagon ka. Hello. Pauswagon ka sa pagpangalagad sa Dios. Unya ingon din His 12, dili kami buot nga magtinapulan kamo. Nakadungog ta? Mga amahan, mga inahan, okay ra mo nga inyong mga anak magtapulan. Kita mo'y dunay responsibilidad nga mutudlo sa tong mga anak. Mo nang kamo mismo makakita sa akong mga anak nga ako pasalamat ko sa Ginoo sa kinabuhi ni David, ni Asap. Kabalo ba mo? Human ako og tao diha, ni-relax ko dito si David sigig panglimpyo dinhi. Nangarin sa tanan diri. Mayon ko nga naagi ni siya tawag ning bataa. Naagi tawag ning mga bataa. Pero di ko gusto nga ang ako rang mga anak nganunay tawag. Nangandoy ko nga ang inyong mga anak pangalanginan sa Ginoo. Munang ang mensahe sa Dios wala na ko tagui. Wala na ko idalo. Kay nasayod ko nga kung akong ikinabuhi ang mensahe sa Dios para sa umanak, i-bless sa Ginoo akong mga anak. Kung i-bless ko karon sa Ginoo, mas i-bless sa Ginoo akong mga anak. Munang ako mga pagdasig. Dili na to sayangon ug usikan ang panahon nga buhi pata nga makadisiplina patas atong mga anak. Unsay giingon sa mensahe sa Dios sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 3. Mao ba na diha? Mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong mga anak, ayaw palaguta ang inyong mga anak, hinuon disiplinaha sila sa Kristohanong disiplina. Amen. Muna nga ingon sa diris bersikulo 12, dili kami buot nga magtinapulan kamo. Gusto kami nga may sama kamo ni atong nakadawat sa gisaad sa Dios, pinaagi sa ilang bagtuo o pailob. Dili gusto gyud nga naay taong tapulan. Bisan ikaw na lang. Sige kag trabaho. Unya ang imong gipakaon wa mo trabaho. Kung imong suguon di mo tuman. Munang bless po ko sa Ginoo, bless po ko sa inyong kinabuhi dire, even sa pamilya sa akong asawa. Kamo mismo nakakita mo, ako mismo nakakita mo ngang atong mga kabataan kung suguon noon na amay mga panahon nga kanang kapuyan sila, pero kung atong tan-awon gyud kugihan ang atong mga anak karon. Amen ba? Atong ideklara na kay nganuman ato mismo nakakita.
Sa kinabuhi na lang ni kamong tanan. Example ako si Will G. Si Will G kani atos bata pa pertig ning pagkakuan na. Pero karon kugihan sa dihang ni adto ko dito sa kuaning dito sa ilang mama nang hugas na gyud siya. Mga anak ni Day Madeline at Ilby. Mga anak ni kuan, awa di pa ni anak ra di ay, di pa man mga anak, wa pa man di ay pun Ilang maran man mil. Baran Malbe, Barbin, Day Eden, Ate Ilby, o kisa pa, Bagaw Jewel, Gigi ug si kuan, ato pakpakan ang Dios, mga kugihan ang atong mga anak dire. Mga kugihan og dunay plano ang Dios ni mga bata. Ngano man, timan ini ha. Ikaduhang Tesalonika kapitulo 3 bersikulo 10. Basa ha. Ikaduhang Tesalonika kapitulo 3 bersikulo 10. Akong basahon diri. Kay samtang diha pa kami uban kaninyo, si Pablo ang nagsulti ni ini. Ya, Pablo, he's a beast leader. He's a member of Sanhedrins sa panahon sa mga Parisees. O sa gingon, kay samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo. Giingnan namo kamo, ayaw pakan ang dili mo trabaho. Ayaw pakan Tinood ba na? Muna atong mga anak, ato silang tudluan. No, nagsikhanay sila, ingas Wilji, ta manghugas lagi ta. Yun, mga bata nato, diri ato ng tudluan nga mo trabaho. Kay nga naman, i-bless sa Ginoo ang mga kugihan. Pero, ang kugihan nga naka-align ang kinabuhi sa Ginoo. Kay kung bisag unsa ka kugi, kung wala pod ma-align ang imong kinabuhi sa Ginoo, ingon ang Biblia, dili makalabaw ang kakugi kaysa panalangin sa Dios. Pero sa panahon nga ikaw panalanginan, timan dili ka maskam. Amen? Dili ka maskam Sunod, ikatulo, kinahanglan natay pagtuo o kinahanglan natay pailob. Busa, ang saad sa Dios nga pauswagon ka. Pauswagon. Timan ang bulawan, bahandi, tanang butang sa Ginoo gikan tanan. Siya makahimo sa pag-provide unsay gikinahanglan nimo. Kana ganing Deuteronomio kapitulo 28 kung imo nang basahon 1 hangtod sa 14, dili na gani siya mosugot nga mangutang ka. Kung nangutang ka kaniadto karon, di na mosugot ang Dios nga sunod mangutang gyapon ka. Unsay giingon? Kung mutahod tas Ginoo, kung mga lagad tas Ginoo, dili na kamo mo'y mangutang, kamo na'y magpautang. Speaking about pag-utang, mga kaigsunan, akong mama, pertin naghanag utang sa unang panahon. Kung nga nung nangutang ni akong mama nga pastor mo ni akong papa. Muyamar na gani akong igsuon, moingon na gani, nami abangan pa, nami kuan pa kanang project, nami patig, nami uniform. Luoy kay naong sa akong mama. Kay nga naman, makaluluoy po daag naong, musamot og kaluoy ang naong sa akong mama kung kwarta na hisgutan kay napasay utang unya. Muta akong gitun-an nga nung nangalagad mi puro mami utang. Kay naa day mga nangalagad nga wa magkinabuhis Biblia. Mao na nga salamat ko sa Ginoo nga dunay mga pastor nga naghanay sa akong kinabuhi, gitudloan gyud ko. Muna kay gitudluan ko, wala na ako ihikaw ang akong nakutunan, itudlo usab ko kini ninyo. Munang dunay mga pastor ang mga tao kaniadto, samtang dito pa mi syudad, grabe silang utang. Pero kabalo ba mo? Sa dihang ako silang gikuguyugan ug ako silang gitudluan sa balang kasulatan, karon wala na sila'y utang, daghan na silang katubhan. Ito pakpakan ang Ginoo ana grabe na pud silang mutabang. Muna nga bless gyud ta. Bless. Ay mo tapat gid bless ka. Lamang kining upat ayaw kalimte. Una,
ayaw kalimot sa pagtabang, hinuon dapat na atay kadasig sa pagpadayon sa pagtabang sa atong isig kakristohanon. Muna mo yung kung bless kayo ka nga dunay kay kalipay sa pagtabang. Diri pa lang sa atong paggama sa balay alampuanan, nakita na sa Dios kinsay ni sakripisyo og naghago nining tanan. Hinumdumi, di man tuod kakita ang tao pero timan ang Dios dili ta makatago niya. Sunod, dili ta dapat magtinapulan. Inay mong tapad, ayaw na tong pagtinapulan. Kanang karaan na kinaraan na ng pagtinapulan. Kinaraan na. Sunod, dapat na atay pagtuo. Nga o saan ang pulong pagtuo? Dapat kung nagtrabaho ta, na gipanalanginan ta, ikinabuhi gyud nato ang unsa may mensahe sa Biblia. Mao nay pagtuo. O niya mapailobon ta. Amen? Inay mong tapad, i-bless kas Ginoo. Kung unsa ang kalisod nimo kaniadto, dili na nimo masinatian karon og sumalabot. Nganuman, ang Dios may tag-iyas bandi. Ang Dios may tag-iya sa tanang butang sa kalibutan. Bisan ganiyang bulawan. Pero dili tanang material blessing gikan sa Dios. Di man iha? Naay mga buhat pod sa kaaway nga murag blessing pod pero tunglo di ay. Inood na dili tanan tanyag bantayanan kay ng mga tanyag. Mailhan mo ng blessing anuman, doon na sila'y kalipay sa pagpaambit. Doon na tayo kalipay sa pagtabang. Ayaw kalimot sa upat ng mga pamaagi nga angay natong ikinabuhi nga ato karong nasabtan o nakatunan. Ayaw kalimot sa pagtabang. Hinuon pag minanasigon sa pagtabang sa imong isig kakristohanon. O ayaw tabangi ang mga tapulan. Ikatulo, dapat na kay pagtuo o ang kaupat, dapat na akay pagpailog. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka na to. Ampo ta, atong manindog ta, atong ibayaw atong mga kamot. Amahan na mo nga Dios sa kagagahaw, nagpasalamat kami sa mga pulong nga amo karong nasabtan. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan karon. Ug salamat o Dios nga sa among pagkinabuhi sa imo mga mensahe, padayon mo kaming dasigon ug dili namon imalimtan. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Tupakpakan ng Dios, ang Dios magpanalangin. Amen. Dalaygon kayo ang pulong sa Dios nga gipaabot sa matag usa nato ka kinabuhi mga igsoon. Napanalanginan ba ang tanan? Amen. So makita gyud sa atong mga panagway nga nabusog gyud ta. Nabusog ta sa mensahe sa Ginoo niya. Di nato to kalimtan nya kanunay to natong kanang itisok sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ta sa pagpamarog naingon diri dad-a ang tibuok nga ikanapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako ug makita ninyo nga abrihan ko ang tambuanan sa langit ug ibubok ko kaninyo sa madagayaon gayud nga mga panalangin. Malakyas 3:10. Sa paghatag sa ikanapulo mga halal buhaton ta kini hatag aron pagahagdagan sikreto kini sa panalangin ug maabli ang tampuanan sa langit igabubo ang madagayang panalangin buhaton takini buhaton takini buhaton takini buhaton takini buhaton takini buhaton takini
Atong itaas ang atong tuong kamot alang sa atong tithes and offering. Labing gamhanan na mga Dios na ining kautuhon. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga imong gipaabot sa matag usa namo kinabuhi. Kato nga pulong Ginoo dili ito namo malimtan o Dios, kanunay ito namo mak-apply sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi amahan ug amo katong ma-share pod Lord ngadto sa uban Ginoo nga wala pa masayod diha sa imong pulong, wala pa masayod matudloi Lord God diha sa imong pulong ug God. Lord, salamat Ginoo bisan pa ninin sa anong bahin nga anaa sa among atubangan ang tithes and offering Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw o Dios nagapanalangin bisan pa sa naghatag nagtunol. Lord, ikaw o Dios maga-bless. Nagkuha sila ni ini amahan sa umaman sa negosyo man Ginoo, sa unsang klase nga diin sila nagkuha amahan. Ikaw ang Dios na sayod ug nakakita amahan. Niingon ka Ginoo nga ikaw ang Dios magapalos, pinaawas, tinantan nga mga panalangin amahan. Ug kanang among gitunol nga kanang among gitunol nga tithes and offering Ginoo. Dili ka na amo Lord, kundi nag-uli ra kami sa imo hara usab gikan amahan. Salamat Ginoo nga ang tanan malipayon nga naghatag ug niingon ka Lord nga panalanginan ang mga tawo nga malipayon nga nagtunol para magamit kini sa ministry, pagpalapad sa mga buluhaton nga imong gipiyal sa among kinabuhi amahan, nga gamiton kini Lord God para sa imong ministry Ginoo, aron ang imong pulong maabot pa Ginoo sa bisan asa Ginoo, ug dalaygon ka amahan sa ulay katapusan sa matag usa namo ka kinabuhi, ug kani ang mabisalig ug tugyan nga kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. So ato tas pagpanglingkod sa makadyot mga igsuon ko sa Ginoo. So ato tas mga announcement. Ang mo special number karong Domingo kay ang Tamayos family. Dayon mo presider kay sis kanang Ate LB. Dayon ang mo testimony kay si Mama Bibian. Nya ang mo scripture reading kay si Ailame. Nya akong ihatag ni pastor ang dugang mga pagpahibalo. So salamat sa Ginoo nga nahuman na gyud ang ato ang filing sa atong haloblak, atong pakpakan ng Dios. Ang ato karong buhaton wala lang sa karong simanahona tungod kay gahulatas mga mupinising ani nga gikan syudad. Akong gihangyo si Pastor Junel o si Brad Duran nga maoy mo pinising ani, pero kita sad nga naa po dire para mas makakaton pud ta pag pinising ato pud silang kuyogan kay dako man ni ato silang kuyogan unya pag naa na to sila mo pabalor man to sila kung moari na sila kay magpalit ra pud ta og simintong green kay di man pwede nang pula kay maabdan man tagahi, wala pa man tay simento naa na tay balas upat na ka kubiko. Fine san nakabayata nag 10,000 tungod kay kuan man kanang every delivery charge man og 1,000 layo man, pero ang semento dili lang tamo charge kay naara man tay sakyanan ang amo aramang ang to ramang sakyanan mo ay gamiton. So karon siguro kung naay mo ari pag trabaho siguro ato na lang ng kuanan kanang i-level diha dayong ato ang siguro hapit naman magulan-ulan ato na lang ning i-landscape dayong tamnan natog bulak kay nindot kaayo kung atong simbahan
nga atong paninduton kay kini makit-an sa Ginoo tanan o iyatang iblas. So sa pagkakaroon dili lang siguro tamo kuan og schedule kay wala pa may kuan, wala pa mag final nga pizza adlaw kung kanusa sila mo are. Pero kung kuan ako lang ipaybalo, no? Nya salamat sa Ginoo sa kalampusan ni ining ato ang pag-filing. Ako moingon ko nga bless tas Ginoo kay ngano man naatay kadasig sa pagtrabaho. Tanan nga naghago nagtrabaho ni ini timan ni giandaman sa Ginoo og blessing ug dili gusto ang Ginoo nga kini kana bitawng maagaw. Kay ngano man ang panalangin sa Dios di na niya usikan. Iya gyud nang ihatag ngadto sa mga taong kapilan. O wala na siguro'y siguro karong mga bulana ako rang ipabalo di ay karong bulana April sa dili pa ang ug dili mi ka adtog syudad sa April Mayo kay na ako'y kuhaon nga mga Bible kay na apo ko'y kaubang ako ang kaubang pastor kailang pastor nga nakahinumdum nako nga tagaan ko niyang mga Bible o niya mga transistor radio dili na ko mopalit kay nga naman gihatagan na ta hirtindaghana na nga radio atong pagpakan ng Ginoo ana. So pwede ko katong wala lagi mga radyo atong tagaag radyo dire. Kana tagaan ta mo radyo. Katog yung kuan siyempre kita nga kuan dire na moy radyo kisa may way radyo dire. Tagaan ta mo radyo. Ting isa nako na ipaambit dito ang uban dito sa Negros unahon sa nato dire. O niya Bible, natay mga Bible katong mga Bible study sa mga young people na ataroy Bible study mga young people young people di ay. O niya sa Mayo, bulan sa Mayo next month naatas tumunoy o niya nakos Negros kay anniversary dito second anniversary sa FM radio dito sa Negros. O niya pagka Mayo aritas tumunoy Mayo 30 pagka Hunyo adto ko sa Gihulngan sa Bantulinaw kay na ako'y seminaron nga mga pastor. So inanang akong mga lakaw. Ang Dios magpanalangin wala na mga dugang pahibalo. Wala na. O niya sa mga music team dili pag gyud siguro ta ka kuan kay wala pa tay bass, wala pa po tay drums. Pag naanata sugod na siguro pero katong mga like Gaw Joel og ni kuan katong kuan diri ba Dong Marvin mga bata ni Ate LB akong mga pagdasig nga ikuan na gyud tong maintain keyboard o gitara nya Gaw Albert moabot ra gyud nga kita mo'y manukar diri. Ana lang hinahinay at least nagpadayon. Ato ta sa pagpanindog atong ibaya atong mga kamot ato ang pasalamatan ng Dios sa ihang mga pulong mensahe nga diin iya tagi-atiman. Amahan namo nga Dios sa makagagahom nagpasalamat kami sa walay hunong nimong pag-amo magkaron sa among kinabuhi. Padayon mo kami gitudlo gigiyahan ug among nakatunan ang imong mga pamaagi kun usaon aron kami may kasiguruhan sa pag-angkon ug pagdawat sa imong mga saad. Nga kami imong pauswag ug panalanginan aron damor kami o Dios nga mahimong example sa mga tawo nga mag-alagad kanimo. I declare blessing sa mga kabataan, mga kabatanunan nga niya karon ug sa mga ginikanan ug sa ingon man sa ako mga kaigsuonan, amo mga kaigsuonan nga nakig-uban kanamo sa pagdaig kanimo pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko ug sa tanang mga FM radio Ginoo. I declare blessing sa tanan nga mga katawhan nga naa karon sa nagkalaing-laing mga nasod ug sa nagkalain nga mga lugar. I declare blessing ikaw Dios mga protection kanila magauban magatagbo sa tanan nga gikinahanglan pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus og sa gugma sa Dios Amahan og sa pakigiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa unahan og sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. I-bless mo kami in Jesus name we pray, amen. Laman nuhay mong tapad og ingnang ang Dios nagpanalangin kanimo. Og di ay pan atong pasalamatan ang Dios. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat Lord ni inimong pan nga among snacks. I-bless Ginoo nga ang tanan nga moambit, ang tanan nga naghago, nagtanan nga nagpaambit niini. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Dalaygon ang Dios, salamat kayo sa kalampusan sa ato ang panimbahon. Dalaygon ang Dios nga naghatag mensahe
Diin pa dahil siyang nag-amuma sa ato ang pagpangalagad. Siguro, ugma o gunya, maka-live ta. Kagabi, iwa ko ka-live kay birthday sa mga anak. I declare blessing sa mga tagosa. Be enjoy and be blessed. In Jesus' name. Happy Sunday. God bless.